Good morning, welcome to this video. Praise God. If you have your Bible with you, open it with me in the book of 1 Kings chapter 21 verse 1 to 3. I'll be reading in New Living Translation. It says, "Now there was a man named Naboth from Jezreel who owned a vineyard in Jezreel beside the palace of King Ahab of Samaria. One day, Ahab said to Naboth, 'Since your vineyard is so convenient to my palace, I would like to buy it, to use as a vegetable garden. I will give you a better vineyard in exchange, or if you prefer, I will pay you for it.' But Naboth replied, 'The Lord forbid that I should give you the inheritance that was passed down by my ancestors.'" Proverbs 23 verse 23. It says in King James Version, "Buy the truth and sell it not. Also wisdom and instruction and understanding. Buy the truth and sell it not." Karong kabutagan mo ikson, I will be sharing to you the word of God. It says, "Sell it not." Ayaw ibaligya. Praise God. Lingi imong katapan ina not for sale. Praise God. Kinahanglan ako si Pastor sa mga pag-angkol sa dugang panalangin sa puno sa Diyos. Praise the Lord, dalaygon ni Diyos, niya kami nilikata karon magapamati sa imong mga pulong, gapo Ginoo sa imong bendisyon, sa imong iho, alang ka Brother Carl, na magadumala Ginoo sa pagpaampi sa mga pulong mo ni kabuntagon. Tihugi siya o Diyos, lamdagi siya Ginoo, gamit ang instrumento, alang o Diyos sa pagpaampi sa mensahe mula mo Ginoo, alang ka na po katanan. O tuguti o Diyos ng imong mga pulo nga among maidugan, magadasig, magalikon, magagurihir, magabandlo, magatudlog ka namo, o magagiya ka namo Ginoo sa among pagpadayon, sa pagtamod, ina sa Kristohanong kinabuhi, sa matarong nga kinabuhi o Diyos, aron sa imong atubangan, kahibutan ng matagusa ka namo. Ginoo, diya sa imong gamahalan nga ngalan, ang tanan akong gisali ko gitubian, in the name of the Lord Jesus Christ. Amen. Palakpakan na nato ang Diyos sa mga usa. Praise God. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Kaya lang ba ang pagpalakpak sa mga Kristohan ng mga ikson? Amen. Isa na adlaw mga ikson ang ipangayo sa Diyos. Gusto ihatag na ito ang pinaka-best na ito dahil pagpasalamat sa Diyos. The Bible says, God inhabits the praises of His people, mga ikson. Praise God. You may all be seated. Proverbs 23 says, "Buy the truth and sell it not." Palita ang kamatuoran ng ayaw ibaligya. Do you believe that we are living in the last days? Amen. Amen. Dili na ta, or we will not be, or ingon kay nila, you kanang dili ka maging Bible scholars, or you are not a Bible scholar to know that you are living in the last days. Kaya makita nato mga ikson sa atong mga palibot nga naa na ang signs mga ikson nga nikuyon na taning kalibutan mga ikson ning last days mga ikson. Praise God. Mahal na kayong palaliton, sige lang taas mga ikson, grabe na ang bugas tag 20, 1/4. Taas na kayong palaliton mga ikson, pero ang sweldo agad ka taas. In the last days, ang Dios nagapangita sa mga Kristohanon nga adunay baruganan. Baruganan sa pag-alagad sa Dios, ug adunay prinsipyo sa pag-alagad mga igsoon. Prinsipyo nga di matarong ug prinsipyo nga dili mabali. Amen. Mga Kristohanon nga luyo sa mga pagsulay, luyo sa kawalan o luyo sa balatian, nagpabilin nga matinud-anon sa pag-alagad sa Dios. Mga Kristohanon nga di gyud musibog sa pagpangalagad. The Bible says, in the good times and in the bad times, the Lord's name is to be praised. Amen? Mga Kristohanon nga adunay baruganan. And we should stand for the truth. Proverbs 23, in the New Living Translation, it says, "Get the truth and never sell it." Ayaw yun ibaligya ang kamatuoran mga igsoon. Nothing in this world can satisfy us. Nagatuo ba mong away makasatisfy ng kalibutan mga igsoon? Ingon kay nila kung pamutanon daw sa kalibutan, ang barometer sa success is fame, prestige, or money. Kung pamutanon ni mong usa ka tao, unsa man ang successful nga tao?
Ang tubag sa kasagaran, kanang naay sakyanan, dakog balay, muna din mga igsoon kanang di na kinahanglan magtrabaho, naaray kwarta sa bangko, sana all. Muna ang barometer sa success sa kalibutan mga igsoon. Makadrive ka luxurious car, mga living a big house, sa mga isa kong ikaduhang anak mga igsoon, nagsikitan o YouTube. Ano siya, pag birthday na ko, paliti ko Lamborghini. Ilan liman ka sa Lamborghini mga igsoon. Yan siya, pag 7 ako, ato din tag Disneyland. Kaya kay pangandun mga igsoon. Paningkamot na. Praise God. Mga ng barometer sa success sa kalibutan. Apan kung Biblia imong pasultihon, ang successful na tao, mao ka ng tao nga nakaila siyang magbubuhat. Ang successful na tao, mga igsoon, mo nang gihalad ang iyang kinabuhi sa pag-alagad sa Diyos. Matthew 16:26 it says, "For what is a man profited if he shall gain the whole world and lose his own soul?" Ingon kay ni Paul mga igsoon, ang atong kinabuhi dili ni atoa. Ingon sa Galatians 2:20, "I am crucified with Christ, nevertheless I live, yet not I, but Christ liveth in me. And the life which I now live in the flesh, I live by faith of the Son of God who loved me and gave Himself for me." Even ang atong kinabuhi, dili ni atoa, gipakamatyan ni sa atong Ginoo. Busa ang ngayon sa tanang panahon, ibalik na itong kahimayaan o kaduganan sa atong buhi ng Diyos. Ang tao, way katagbawan. Mayroon nga kung makapalit ng kuanang sakyanan na, matagbaw na po. Pagbaang ko ng butang ng Maigson, mangita na po another nga butang ng Maigson. Way katagbawan. Ang katagbawan Maigson, o gibutang sa Diyos nga adunay lawa ang atong mga kasing-kasing. Lawa nga dili matagbaw sa kalibutanon, adunay lawa diha sa tong kasing-kasing nga dili na matagbaw sa bahandi ning kalibutanan. Apan ang makatagbaw lang ang presensya sa atong buhi nga Dios. Ang makatagbaw lang mga igsoon, only the presence of God. Sa 1 Kings sa atong ibasa mga igsoon, ingon nga sinabot usa ka tawo nga adunay eksaktong prinsipyo sa kinabuhi. Despite sa offer ni King Ahab mga igsoon, wa gyud siya nagpadala. Kining tawhana usa ka yano nga tao, ang tanan mo inug yano. Dili ni siya sikat mga igsoon. Sama nato mga igsoon, dili ta sikat ning kalibutanan. But wa man ta nailhin ning kalibutanan mga igsoon, ang importante nakaila ang Dios sa ato mga igsoon. And we know that if we will remain faithful, God is also faithful. Di jud ta pasagdan sa Dios mga igsoon. Nagtuo ba mo gipasagdan mo sa Dios? Wala ta pasagdi sa Dios mga igsoon. Ingon gani ni David, "I have been young and now I'm old, yet I have not seen a righteous forsaken, nor his seed begging for bread." No, wa ko'y nakit-an nga matitunanan nga Kristohanon nga namalimos mga igsoon. Kaya ang Diyos nga itong gialagaran faithful sa kanunan mga igsoon. Ingon ni King Ahab, kung di siya pulihan, kung di mo ibaligya, pulihan ako og laing butang ang imong isang 1 year kaparasan or pulihan og mas nindot ako kining paliton sa presyo nga gusto nimo. Nabot pila may gusto nimo. Nindot kay nang baligyaan mo paliton nimo ang balay mo igsoon ang pila yung gusto. Kung di ako kinang bayluhan og mas dako. Mausap na sa atong kaaway mga igsoon. Kung makita niya nga faithful ta sa pag-alagad, i-offer niya ang mga butang ng kalibutan ng mga igsoon. Ngayon gani, Brad, ayaw sa simba karong Domingo duty sa i-times 3 na ako ang imong sweldo. So, mo na i-offer sa kalibutan mga igsoon. Pero may nabitaw ka sa simba, pero may nabitaw ka maminaw sa walis at imong pastor. Absent kung panagsa. Amen? Don't listen mga igsoon sa away mga igsoon. The devil is a liar. Whose report will you believe? We shall believe the report of the Lord. Usahay sa atong pag-alagad mga igsoon sa Diyos, pulihan na nato isa ka butilya nga beer. Amen? Usahay mga igsoon mayroon nga, man kita as pastor, siya sa gamay. Tagaan ka sa birthday mga igsoon, uy, saan eh? Beer na, friend. Bantog ra lamig.
Nung nagay usa ka kuan mga igsoon ka Kristohan nung nag-video kay lang mga igsoon kanta siya shalalala. Kita mo siya pastor. Shalalala, hallelujah, praise the Lord. Gusto yapon. Pero ang Dios nakakita sa ato ang mga igsoon. Ang atong kaluwasan na napatunan, it is not for sale. Amen? Despite sa atong unfaithfulness, God remains faithful. We are blessed beyond measure, mga igsoon. Naikanta na ingon, I am blessed, I am blessed. Every day that I live, I am blessed. When I wake up in the morning till I lay my head to rest, I am blessed. Ipanalanginan ba ta sa Diyos, mga igsoon? Sa mo pas, mga igsoon, mistakenly, nga moingon ang panalangin kwartara. Dili mga igsoon, kitagaan tag kusog sa Dios panalangin na mga igsoon. Kitagaan tag kinabuhi sa Dios mga igsoon, dako na ng panalangin. Nakaabot ta nining si manahon mga igsoon nining adlaw panalangin na sa Dios. If we will discourage usay atong ibaylong ato ang kaluwasan sa mga butang niining kalibutan. Saints, we are not for sale. Dili na baligya mga igsoon. Atong gupta ng atong kaluwasan na nabatunan. Atong barugan ang atong pagtuo. Get the truth and never sell it, mga igsoon. Unsa ang kamatuoran? Ang kamatuoran mao ang usara ang Dios, mga igsoon. That's the truth. Ang kamatuoran mo ang si Jesucristo, mga igsoon, He's the only one, mga igsoon. We are baptized in Jesus' name. We are apostolic, mga igsoon, and we live with holiness. Mo na'y kamatuoran, mga igsoon. So atong gupta. Get the truth and never sell it. Have you noticed, mga igsoon, kung mabackslide, kung mapantol, unsa himuon sa lalaki, mga igsoon, magbisyo dayon. Mo na, mga igsoon. Sa babae, unsa makitaan basta gunting. Saan ang gunting? Dula-dulaan. But the Bible says, mga igsoon, panalindan nato ang atong gibatunan nga kaluwasan. Jude 1:3 says, Beloved, when I gave all diligence to write unto you of the common salvation, it was needful for me to write unto you and exhort you that ye should earnestly contend for the faith which was once delivered unto the saints. Panalindan nato ang kamatuoran nga sa makausap paghihatag ngadto sa mga balaan. Ang atong kaluwasan dili ni baligya. We are not for sales. We are Pentecostals, we are apostolics. And we are baptized in Jesus' name. And never compromise your faith. Nowadays, mga igsoon, kasagarang faithful sa Christian, malaglag tungod sa ginatawag nila nga compromise. Unsa ang compromise, mga igsoon? Ingon sa Webster Dictionary, compromise accepts standards that are lower than is desirable. Mo nang compromise, mga igsoon, withdraw, draw back, keep back, shun, or conceal. In the Bible, makita nato nga dunay mga katawhan sa Dios nga nalaglag tungod sa compromise, mga igsoon. Usa niini mo si Abner, mga igsoon. Si Abner, commander ni siya sa army ni Saul. And he killed Joab's brother named Asahel in the battle of Gibeon. Si Joab, mga igsoon, mo ni siyang general sa army ni David. Ug sa dihang napatay ni Abner, mga igsoon, ang igsoon ni Joab, diadto siya sa ginatawag nila nga place of refuge or Hebron. Kining Hebron, mga igsoon, kung moadto ka diri walay makapanghilabot nimo. Kung nakasala ka nga aksidente, halimbawa imong napatay nga aksidente ra, kung naa ka sa place of Hebron, wala gyud makahilabot nimo, mga igsoon. It is a safe place and no one can touch you. Niining kalibutan na walay safe place, mga igsoon, dili sa kamutlang sa Dios, mga igsoon. Sa presensya lang sa Dios aduna tay safety, mga igsoon. So sa istorya ni Abner, mga igsoon, ni compromise siya. Dali good, brother, okay? Mag-role play ka. Kini si Abner, mga igsoon, pala yung gamay. So si Joab, usa ka adlaw ni adto siya sa
Hebron. Gibisita niya si Abner. Giingnan niya si Abner, Abner, di ba friends man ta sa una, Abner? Sabay-sabay kag tagsuyop-suyop. Sabay kag mangawat o mga manok. So, di talaga kahilabtan. Ani ko tuloy mo may. Ayaw lang mas din ha. Borderline na. Dali ba? Mao po na nga itong kaaway mga igsoon. Kung makita ta niya nga faithful, iyan ang lingaw-lingawon sa kalibutan mga igsoon. Isa ka preacher ni Ingon, never entertain temptation mga igsoon. Kaysa imong pag-entertain sa temptation, tilaw-tilawan nimo kadugayan maanad na kaan ang mga igsoon. So si Abner ginihagan ni Joab, ali Abner, dali ba? Di na nagihilabtan. Past is past, napasaylo na tata. Friends na ta. So si Abner mga igsoon, kahina-hina yung bakas. Dali, anak, sige, pagdali, para dali na mong So, sa dihang nilapas si Abner sa borderline mga igsoon, gidunggab siya ni Joab kung namatay. So, lingkod na brother Victor. Muna mga igsoon, kung mulapas ka sa borderline mga igsoon, kung mo-compromise ka, wala mahimo ang Diyos niya ng mga igsoon. Si David, ang iko na lang nihila, kaya wala siya nahimo. Tungod kay si Abner ni cross sa borderline. Ayaw tula-tula ang iyang imong pag-alagad sa Diyos. Ayaw tula-tula ang imong relasyon sa Diyos. Ayaw tula-tula ang imong pagsimba. Sama sa itong iingon, ganihanan na sa katapusang mga adlaw mga igsoon. So ayaw kumpiyansa kay hapit na ang Diyos mabalik. Amen? Si Abner mga igsoon, na siya sa safe place, but sa dihang ni cross siya sa borderline. Gidunggab siya mga igsoon ni Joab ug namatay. Muingon sila nga ang UPC grabe daw ka-stricto. Daghan daw bawal. Dili ang UPC ang gabawal mga igsoon ang bala ang kasulatan. O kana po, dili na bawal mga igsoon. Borderline lang na mga igsoon. Amen? Borderline na mga igsoon, gagitak na sa Diyos para dili ta malaglag mga igsoon. Ang Ginoo ang atong protector. But the moment nga mo compromise ka, masabdan ka sa away, wa nay mahimo ang Diyos niya ng mga igsoon. Never compromise your faith, UPC Consolation. Dili na mag-entertain sa kalibutan mga igsoon, stay where you are. Pabilin sa apostolikong doktrina mga igsoon. Bisan nagkalisod-lisod ta, pabilin sa apostolic doctrine. Bahala igo-igo ora, pabilin ta nga matitud-anon sa atong buhi nga Dios. Kaya ang Dios gatanaw sa ato ang pagkabalaan mga igsoon. Ang Dios gatanaw sa ato ang pagka-faithful sa iyahang mga igsoon. Genesis 25, kini ang story ni Esau ug ni Jacob mga igsoon. Kabalo na ta sa story nga baligya ni Esau ang iyang right mga igsoon. Ang iyang birthright. So kini si Esau mga igsoon, kabantay mo sa story. Siya panganay niya iyang ibaligya sa usa ka panaksan nga sa bawt. Ka-chill mo chill kay si Esau mga igsoon. Imo huna-unahon si Esau naon ta siya authority. Kaya siya do'y panganay. Kini mga panganay mga igsoon-kusog kay ni manugo sa mga manghod. Pero sa mga igsoon bali si Bella kusog kay manugo siya ate. Nuluoy daw kay ng bunso kay sulugoon lang sa panganay. Pero si Esau mga igsoon wala nagisugo si Jacob nga. Tagay kog sabaw, tagay kog kuan. Ba't iya inong gibaligya mga igsoon? Mao po na sa tuwa. Ganong gibaligya ni Esau kay wa niya masabti unsa ang bilis sa iyang nadawat mga igsoon. Mausap na sa mga Kristohanon mga igsoon. Kung wa nato nasabtan kung unsang bilis sa ato ang nadawat nga kaluwasan, dali ra kita mo compromise sa kalibutan. That's right. Mo nang hinungdan nga kulang tag commitment mga igsoon. Kulang tag dedication kay wa nato masabti kung unsa ang ibayad sa Dios sa atong kaluwasan. That's right. Nasayran nato mga igsoon nga gibayaran sa Dios sa iyang dugo nganong naluwas ta. And that's very valuable mga igsoon. Ang Dios nga atong gialagaran nagpakatao mga igsoon ug gilansang sa krus para og ikaw ug ako maluwas. Dapat atong tagaan ng dakong bili mga igsoon nga kana nga kaluwasan dili nato kinahanglan ibaligya or never gyud nato ibaligya sa kalibutan mga igsoon. Ato jung kuptan ang atong
mga pagtuo mga igsoon, because we are more precious than silver and gold. Ingon ni Esau, gutom na ko. Sa usa ka panaksan iyang ibaylo ang iyang pagkamagulang. Sa usa ka ra kastig na sigarilyo imong ibaylo ang imong kaluwasan. Sa usa ra ka baso nga beer imo bang ibaylo ang imong kaluwasan. Sa usa ra ka pagbuhat sa dautan imong ibaylo ang imong kaluwasan nga nabatonan. The Bible says, do not equally yoke with unbelievers. For what partnership is righteousness with lawlessness? We are mandated by God not to compromise. Amen. We are mandated by God to stand on our faith, mga igsoon. Romans 12:2, and be not conformed in this world. Conform means do not follow this world's tradition and custom, but follow the will of God. Kung unsa may tradisyon ning kalibutan mga igsoon, kung unsa may uso ning kalibutan, usay uuyon-uyon ta sa uso ning kalibutan mga igsoon. But church, pabilin ta sa kamatuoran. Amen? Pabilin ta sa unsay atong nabatunan, but be ye transformed by the renewing of your mind. Kung magpabilin di ay ka igsoon, masuta nimo ang kabubuton sa Dios. Ang kabubuton sa Dios nga dili ta mo cross sa borderline mga igsoon. Ang kabubuton sa Dios nga dili nato ibaylo ang atong pag-alagad, ang atong pagtuo o ang atong pagkakristohanon. Amen. 1 John says, love not the world, neither the things are in the world. If any man love the world, the love of the Father is not with him. We thank God na niining kabuntagon mga igsoon, di prioritize nato ang Dios. Wala tayo laing ginasimba, wala tayo laing ginaalagaran kung dili ang Dios lamang mga igsoon. He is our top priority. Ning katapusan mga adlaw, ang Dios nagapangita sa Kristohanon nga dili matinag sa mga pagsulay. Kristohanon nga dili yun musibog despite sa kawalan-on mga igsoon. Kristohanon nga dili musibog bisan adunay balitian sa kinabuhi. Apan Kristohanon nga nagpabiling sa pagsimba o pag-alagad sa kaniya sa iya. The most valuable things we have is not material things, but the salvation we receive from God. Kung aduna tayong butang, katagaan o dakong pagtagad, dili kinang material na butang. Apan mga spiritual na butang mga igsoon. Never compromise your faith mga igsoon. Yes. Amen? Palakpakan na to ang Diyos mga igsoon. Never and never compromise your faith. Aduna gani usa ka istorya sa Kristohanon. Kausa daw ka Domingo, istorya lang ni mga igsoon. Sa usa ka Domingo, naday libuto sa tunga. Sa pagkawala sa aso na si Satanas mga igsoon, si Lucifer. Na kining Kristohanon nga idara ng mga igsoon, daghan naging balatian sa panahon sa pag-isod naglakaw. So ang congregation mga igsoon na ihay, garipiyok lagi mga igsoon, Jesus name gana, pero atras. Ang unang atras mga igsoon, kanang gabagsaw-bagsaw lang sa pag-alagad sa Diyos. Kaya wala sa ilhang authority. Kanya kining isa ka men nga arthritis-on mga kitsa arthritis-on diri. So, samtang garipiyok sila mga igsoon, sunod sa si Lucifer sa ilaha. Nya, di naman siya kalakaw sa kay sakit na kayang arthritis. Ang iyang gihimo, niluhod na lang siya sa tubangan ni Lucifer. Ug naingon siya nga, Lucifer, 20 ka tuig na akong nangalagad sa Diyos, pero kabalo ka, ang akong kasing-kasing naagid sa inyo ha. Nangana ba ang atong pag-alagad sa Diyos mga igsoon? Kadugay na kitang nangalagad sa Diyos, pero mo simang sa walang, simang sa tuo mga igsoon. Dugay na kitang kasimba, pero atong kasing-kasing napaday sa pikas mga igsoon. Napaday sa kalibutan. Church, ikinahanglan nga mutubo na ta sa pag-alagad sa Diyos mga igsoon. Gusto sa Diyos nga magseryoso na ta sa pag-alagad kaniya. Gusto sa Diyos mga igsoon nga mabag-o na ta mga igsoon.
Bago nila ang kabaguhan, dili tao or dili si pastor ang makabago sa tuwa. But ang Diyos lang mag-igsoon. Dudugay na kahit ang nangalagad, baby ra gihapon ta. 18, 18 years old na ka na, Papa, Mama, mora na yung nabalaan mga igsoon. No, dili na healthy. Amen? Basi sa tuwa 20, wala na siguro diri mo igsoon. 20 ka tuig, 30 ka tuig na ito. Jesus, sweat, ragyan po na itong versikulo. Wa ko nang asawa mga igsoon, but that's the truth mga igsoon. Yung kinahanglan magseryoso na ta sa pag-alagad sa Diyos mga igsoon. Gusto sa Diyos nga tandugo ng atong mga kasing-kasing. Pila ka panahon nga way tumong ang atong pag-alagad. Pila na ka panahon nga ipasakita nato ang Diyos. Pila ka panahon nga nang bagsaw-bagsaw ta sa pag-alagad niya. Pila ka panahon nga ni-compromise ta. Church, bisan ning ana dako ang grasya o kaluoy sa atong buhi nga Dios. Kitagaan gyapon na yung chance karong adlaw nga makadayon kaniya, makapangayon pasaylo sa atong mga kapakyasan mga igsoon. Kitagaan pa ta naghigayon sa pagsimba o pagdayon kaniya. Ang atong kinabuhi, it is not for sale mga igsoon. Ang atong kaluwasan is not for sale. Ang atong pagtuo is not for sale, mga igsoon. We are not for sale. O ang atong kamatuoran, ikinahanglan nga atong kuptan, mga igsoon. Makita nimo mga igsoon sa social media o sa internet, daghan na kayo mga churches nga nisulod na ang kalibutan sa ilang mga simbahan mga igsoon. Makita nimo mga igsoon nga magwali nga gisip-gisip pagpantayon, tapos mag-t-shirt na lang. No, dili na mo ikamatuuran mga igsoon. Ang Diyos nangita gyapon sa pagkabalaan. Amen? Yes. Amen. Ingon sa Biblia mga igsoon, kung way ka pagkabalaan, dili ta makasulod sa gingharian sa Dios. Busa mga igsoon, despite sa atong technology, despite yes, we can adapt mga igsoon sa mga nindot ng program sa church. But let's go back to the basic mga igsoon. Yung kinahanglan nga di na ito kalimutan kung unsa man ang atong doktrina mga igsoon. I believe mga igsoon nga ang UPC mao ang ingon kay nila ang nagpabili na lang apostoliko mga igsoon. Daghang oneness mga igsoon, wala na pagkabalaan. But we thank God nga naatan ining simbahan na mga igsoon. We thank God nga naatay pastor nga nagpabilin sa pagtudlo sa pagkabalaan. We thank God na naatay pastor mga igsoon nga dili gyud maula or dili gyud mo basta mga igsoon. Dili na ko malito ang word mga igsoon. Dili maula or dili gyud muundang mga igsoon sa pagpanghimanglo sa tuwa. Kung unsa ang tama mga igsoon. And we thank God mga igsoon kay gitagaan tag pastor nga maisugod sa pagwali sa kamatuoran. Gitagaan tag pastor nga maisugod sa pagwali kung unsay tama mga igsoon ug dapat natong buhaton mga igsoon. In this last days church, God is looking for a true worshiper. In this last days, God is looking for a faithful Christian. Yes, we are not perfect mga igsoon. Nasabi ko nga wala bisan usa nato nga perpekto. Pero atong pinagkamutan nga atong ihatag ang pinaka-the best diha sa atong buhi nga Dios. Kaya ang Dios mga igsoon, He is a just God mga igsoon. Yes, amen. And He deserves our praises and worship mga igsoon. He deserves mga igsoon kung unsa dapat niya mga igsoon. Ang atong mga achievement ng kalibutan na yes, okay ra na mga igsoon nga naatay mga professions, makagraduate ta, naatay nindot nga trabaho, but di na to kalimutan kung asa nagikan ang tanan mga igsoon. Dili na to kalimutan mga igsoon nga sa panahon sa kawalan adunay Dios nga nagsupply nato. Sa panahon usab sa panalangin, ihatag nato ang kaymayan o kaduganan sa iya mga igsoon. Adunay mga Kristohanon nga sa panahon sa kawalan doon, grabe ka faithful sa pag-alaga sa Diyos. Sa'yo pa kayo sa simbahan, mubaktas ra.
Apan sa tihang ipanalaginan na sa Dios adun na mga sakyanan mga igsoon, malit na sa simbahan mga igsoon. We are living in the last days. Ikinahanglan magseryoso na ta sa pag-alagad sa Dios. Kung ingon ta nga si Brad gani, si Sis gani, dili matinud-anon. Mapandol ta mga igsoon kung atong tanawon ng atong igsoon. Wala tay perfect mga igsoon sa matagusan nato. Apan kung imong pag-alagad naputling lang diha sa Dios mga igsoon, dili ug dili gud ka mapandol. Luyos sa mga pagsulay, luyos sa mga nahitabo sa imong ang palibot mga igsoon. Kung ang imong focus na ara sa Dios, magpabilin ka nga matinud-an. Ginhangyo tamong tanan sa pagpanindog mga igsoon. Daghang salamat sa inyong pakiguban hangtod sa sunod higayon. Never sell it.